Gikalipay og dako ni Dr. Lourdes Calyao sa City Veterinary Office ning Dakbayan ang mahitungod sa proposed ordinance. Usa sa naapil sa proposed ordinance nga kung masakpan ang usa ka handler sa iro nga magpagawa sa iyang hugaw diha sa kadalanan o sa publiko nga lugar, obligado ang nagdala niini nga mao'y muhipos. Kung adunay makakita nga gipasagdan lang ang maong hugaw sa iro nga wala hipusa, adunay penalty niini ang tagya. Sa na-experience si Dr. Calyao nga ang katarungan sa tagya igo lang nila nga gipagawas ang iro. Busa iyang gikalipay ang pagkamugna sa maong ordinansa. Nalipay ko man kay gidugang pagyud ni Sister ni Konsehal Cecil nga katong mga iro nga gidala sa gawas, gipa-walking sa mga park, kung makalibang siya man, ikaw gyoy mo pudyot sa iyahang waste, no? Sa iyahang dumi. Dayon, kung makita na ay maka-witness nga imorang gipabayaan, na ay penalty. Si Dr. Lourdes Calyao sa City Veterinary Office. Usa sa gisugyot ni Dr. Calyao nga mabutangan og microchip ang iro aron nga ang iro igo na lang iskan og mahibaw-an kung kinsay tagya. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Barkamento, Danag sa Dakbayan.